28 anyos babae nga nagpositibo sa COVID-19, nakabsan gyud siyang kinabuhi sud sa ambulansya kay puno ang ospital nga gidadaan ni. Samtang mga pampublikong sementeryo sa sentro sa Dakbayan, Sugbo, puno na usab. Ano ang report? Gibutyag ni Konsehal Dib Tumulak nga unang gi-confine ang 28 anyos nga babae sa hotel nga gihimong quarantine facility bisan og symptomatic sanglit wa nay available rooms sa mga hospital. Apan mi grabe ang iyang kahimtang nunod sa pag-ubos usab sa iyang oxygen level hangtod na nawag sa EOC nga maoy niresponde. Sumapa sa hotel facility palandaan nawad-an na og umoy ang babae og dali nila kining gidala sa duol nga private hospital sakay sa ambulansya. Apan gibalibaran sila kay puno na ang tambalanan. Suma ni Konsehal Dib Tumulak, wala pa mabakunahi ang pasyente. Gikuha siya sa usa sa mga quarantine facility na to. Kanya nagtunay paabot in town sa hospital. Kanya ubos na kay ang auto saturation. Nakabsan gid town. Asa siya namatay? Diha mismo sul sa ambulance. Tungod sa padayang pagdaghan sa COVID patients, nagkuwang usab og ambulansya ang Dakbayan nga makaserbisyo kay natanggong man sa taas nga oras nga naglinya sa tambalanan. Busa, ilang ipang-recall karon sa EOC ang mga ambulansya sa kabarangayan aron magamit. Gibutyag usab sa opisyal nga napuno na ang mga minteryo publiko nga nimutang sa sentrong bahin sa syudad. Ang duha kasamaang na lang sa bukid ang nahimong kalubngan sa mga mamatay. Dili hinuon makumpirmar ni Tumulak kung tungod kini sa COVID-19. Sa record sa EOC, dulan sa 40 ang kumpirmadong namatay sa COVID-19 sulod lang nining buwan sa Hulyo. Kauban si Cleofer Lomayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.